guys, najong buntag. Hi guys, majong adlaw na tang tanan guys. And welcome back to our YouTube channel, Ken and Kim Family Vlog. Please like and subscribe guys sa mong channel. Thank you. Karong adlaw guys, dinumugan Miss Kim Kim. So, arang namang hinugas among saging na. Ano guys, mo na lang po ni nabilin. Karon na. Mo na lang po ni siya nabilin guys kanina. Ganina, nagpapagaling ko sa hangmanghud og bugas. So napadako ni Jaw isa ka salmon kini mao na ni agresol. Hey guys na. Oh, yan na arang nakajo kapino, kadto sa nga tanan mo nagtik-tik sa mais na. Mo jud ko na dai ka mausik. So gani ha hang ipadani sang manghud guys, ang mamalihog ko ni Ja. Ang problema kay nakalimot pug ko og pada og papalit og baking mo na diharon. Mao na diharon kay kani lagi in taong hilimtanon, pero suwajan haron guys. Kana imong gamay liwat nimo. Amo ni karong dumagan guys, among sumanon kaning saging na saging nga hinog na kaadyo. Sa gula na mo daring bugas nga kanang ginaling na malihog adto ganina. Kaya ro makakaon ang mga bata og dinumagan nga ako magama. Char. Kaso wa ni baking. Why baking ay ni guys? Original ra ganing kuan, original ra ganing kanang kuan, saging o kaning bugas. Suma na imo kanan? Hindi. Oh. Apel ko. Okay. So tabangan og kim guys, manguan sa mga saging. So aharan isang lismitan di na ta magamit og lusong kay pila ra gani ka buok. Okay. So try lagi in taon pud ta kana bitong ako mugama mismo. Ganahan ko ako mismo mugama. Kay medyo na maka-experience ko ba og saan si Ja, ngani inday si Ja, ngana ba? Ngayong gusto guys nga. Maka-experience ko ba? Char. Maka-experience ta day no. Kung hita kay ginuko, gatong kamera nagsiginat sa adlaw, himo nang dancer aga mag kamera. Ang ko makakuha. Uy, shoot. Nana, sige. Tabangan kong kim guys upang makpak rin ka sagingan arang naluto nga sa mga saging budzag na. Jaga aso. Diba? So, aray na si Zalismitan na rin na guys ya. Gamit ko og plato nga Di apa isa. saan kay arong karang bildo. Ano naman na? Ha? Ano naman? Asa Zalismitan guys, nga na yan si Sabana. Nga na yan na guys na. Ako ko sa mapil ko nun. Ikaw ko sa kukutsara pa. So hindi man yan mo makamot guys kanang hunaw midas ni aging semana. Yes ni aging semana. Impas ko sa rin kabitikan. Itaw guys. Joke lang. Yak naman. Diba? Tanawa guys oh. Bukuan na siya. Awa. Tingnan na. Nga ni ba? Dugmak na. Kurma. May batang si lulambudjig na rin dojanan. Tanawa guys Tanawa ko ninyo guys. Aghampurma naglulambudjig kabot sang teddy bear. Tanawa gizang teddy bear te. Di, gazan mabuhag ng ijahang teddy bear. Kinsa may nag-give na na? Si ate. Ate? Seven. Thank you te. Tanawa gizang teddy bear ito. Di gazan nga. Nija ibuhag. Basta anak sa dojanan. Mga gazan na isang kauban. Isang gakas-gakas. Ano mga gazan isang kiata dan anak. Purma, marag gamba. Magpurma, marag butterfly. Marag kag kuan di. Ud sa karnaba. Alright, maghawp na ko na rin dahon guys ya. Karon na ko iputos na rin among dinumugan. Haubundaan. Haubun na yan ang aming kadahunan. Dara ko naghawp sa sud. Taligsik. Terus gawas, mikita pun. Okay. Kaon siguro rin dinumugan guys. Nagdadun may parisan og maog kape. Alright. Ngayon na dyan forma guys na. Umuk na siya. Hindi na siya madalig ka aksi. Basta haubun. Yes, yan na guys. Yan ako hinaub nga dahon na nagadyoy ipoto sa mga dinamugan. Yan na guys. Yeah, hagamang hagahanggi pa kuan nga bugas. Kapagaling. Si Lia mo na narapo sa dahon. Pero halaga pa ng utrohon guys. Yan na yung tinarapuhan niya. So ano na dyan ako guys. Dagmag ng amang saging. Kaso why baking? Kaya nakalimot agahanggi chatan. Hana naman na isagol guys. Pwede na lagi ni. So, salamat sa Ginoo kaning agas ug sa zuron. Pwede na gasugo na bako dugas stress sa kadawon. Ana guys, alawa. Hana i-mix. Mikos na yan. Hana mikos.
Tara nga, Kim. Nang imo, Kim. Diyos, tabangan ganyan ko. Very good naman, ah. Thank you. Tabang dun taon si Zana, guys. Dito guys, anang imikos-mikos. Mikos-mikosin na yan. Halo-haloin para ma-mix-mix na. Mikos-mikos na ni guys. Kaya rong halo ag nga hug. Saging ragon ni ukat kung ginali nga bagas. Ay isa kasal mo daghan naman dai siya. Sakto ra dai pag saging guys. So, kuan kung bagas si mix. Wala, namiin na. Kino. Namiin na na. Mikos-mikos. Alright, so nahalo na siya guys. Ang buhatan na ni Ismag, putos na ko guys. Ano ba? Ako, ako. Alright. Yan na guys. Ano ang poston, suman. Yara ka dagka. Dikit na dis. Kaya nagkaman na yung takang na dis. Kaya kaon na dis. Suman na dis. Yan guys. Kami lagi nag-ipik. Saka lasa dani. Lasang saging. Siyempre. Klaro ka ko ni. Yan. Disco naman no. Uy. Bana. Yeah. Wala sa tong kaldero na to iya. Andam na to kay rumatak-ang ani atong suman. Yes no, kay madyo na ini human og putos. Oh, dito na tak-ang na dazon kay rum. Suka. Ug mas buntag na nami parisan og magkapi. Gapi, parisan og Milo. Okay ka ajo. Ngani ka dagka fights na. Yes no. So hasara nga tiwasan og pamutos ri ka ri guys ya. Yan na guys, nahuman nagazag putos. Yeah, nakapitos. Nakaputos ko guys og pila ba ni ka buok? Okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oh, siyam kalikit. Oh, nakalikit og siyam ka buok. So again, diyan na naka-ready naghang kaldero kay abdik man katuhang assistant Kuya Gail. So hanan nang ipang arrange dari guys. Kay aron luto na ni. Nami parisan og Milo. Iliano. Parisan aro namin. San sa? Parisan upuan ko gatas. Okay, ugma no. Atong ko naggatas no. Parisan ko na sa gatas ugma guys. At least yan na nakalikit mig siyam kabuok. Maduro naman siyam kabuok guys. Nadagka sa pagka likita. Alright, so diyan na. Ano sa gihapinan og dahon. Oy, naka-ready na po ang kazo. Grabe ka ka abtik na ang assistant ka. Very good kazo Kuya Gail. Naagas man nagtubig ya. Saurin yung judaan niya. Ang batangan ng tubig guys. Lamin, tanin siya i-steam ra. Diba, i-steam ra siya. Ayun, daragan na nato kay bugas ra ba na yung kuan. Alright, yan na guys. Okay. So, tak-ang naning amang suman nga dinumugan. Isin ang saban ni. Oy, tarangan. Tarungin natin yan, tarungin. Okay, na guys, tak-ang nang amang suman. So, pabuton naman ni luto ni. Okay, na guys, ang tak-ang nagajud. Thank you Lord. Bi, na guys, pang tini, mang tilawan og sabi. Pang tilawan rin saya, bisa kutsara, gay. Nakagak naghapin. Ito na siguro guys. Nagtilawan na rin isa be. Amang suman. Be, tang tilawan ko noon Hani ba ni? Asang tilawan guys. So, luto na ba? Uy! Mado! Be? Be? Ilhan mo ni guys. So, luto na ka di na siya mo. Lagoto. Mo lagoto pa ni aw. Halaw pa. Be, dahil na guys. Ang suman. Tilawan guys. Ang tilawan. Sakto ng bagadid. Ito na. Okay na. Okay. Na. Daya. Grabe. Maingar. Kaso ani baking. Ang utang ang bear brand. Ang matgatas. Matgatas. Miin.
Ugma namin para sa og Milo. Magbuntaw. Ano rin haunon guys, kay luto na. Anong pabugnawan guys. Ano. Ugma. Nagsabhag sabaw kay nagagsabaw. Dana guys, nakasangat na dia. Ana sa dana kay ugma amo na nang parisan og Milo. Right, so matog na kami karon guys. Kay alas 8 na sa kagabiin hagad ang gihuwat og maluto ag suman. Mga kuya sa tug na. O si Kuya Gelo pa. Tug na. Kung yung ka bata. Ito. Sakto ra gid ang katamisin. Kami. Manta. A few moments later. Good morning natang tanan guys. Masong adlaw natang tanan. Dahil nagsuman. Nagamang dinumugan. May butang gari. Kay unza. Amo ni parisan og ininit Milo. Ang gamitan ng kaldero hanggang agan manang mihawas. Mura man ni aksyon kagahi. Ako na malaka. Tao. Yan guys, ang nang suman. Diyan may parisan ang nagmailo. Nag-init kong tubig. Kaya madyo nang naghuman pa nagtak ang ubi ng guys. Nagkuhan may kape. Ano may ipares unza. Kung di gamo kung sadyo guys kaya mga estudyante. Alas 5 dali sa mga akangit-ngit pa mga kaadyo. Guys, manginam taninjo. Inam taninjo Milo. Nagakimkim Milo pod. Ang mga kuyas to na deg mga kuyas sa sadyo larga. Kaya alas 6 na kapin. 6:30 malarga naman na sila. Kaya magbaklay. Alas 7 kapin. Abot na sila sa eskwelahan. So guys, mga antanin suman di muna ka magisuman gabi Si Kim Kim ning sabay nagzakaan sa isang mga maguwang. Sa nagzagluto, isang sila egg. Say mo sila day? Egg. Ako guys, kanira yung pamahaw suman, ng parisan og Milo. Kuta na ning Milo soup. ano yung tilawan. Kaya guys, be tilawan og majo ba? Magmulay. Mami, ma? Humok man dahil hapon. Ang buko og magahay siya. Day. Day. Nami man day. Saktura isang katamisin. Tamis naman dag saging anza. Ada manggidugangan og gamayng asukal. Kaya daghan ag ginaling nga bugas. Siya. Nga lang buhat ng guys. Daghan og hinog. Saging. Ang dimugun. Sag Milo. Makadyo. Mas no. Ang mga kuya, sunsa na kung sila mga andan na nag-uli. Naluto may lang ikaon. Mahaw man sila sa jo. Kung na energy, nagbaklay taon pa doon sa eskulahan. Yes no? Nasa Japan. Karon pa ko guys, lamig man di ay. Mami, No, magpagaling na pagkugbugas kaya hindi mo bingka. Gama na pagkugbingka. gawa na puga. Gama pagbingka. Ano dapat ba? Kulapot. Tulo ka salmon. Ano dapat na? Ano dapat ba? Kulapot. Mag-prepare na pin may karong tata guys. Kaya mo ato na pun mix iskulahan. Yan na pang ihatod si Kim Kim sa diyang school. Sunod ako nimo. Sunod ako nimo. Hi guys. Nagpupuga si Mama ng kanding. Anhat ako ma. Tagay ko nga. Apa?
guys. Kamera na. Dahil saging guys ya. Mukha. Kumang kamera girl, nagbutas po siya. May saging guys ya. Hawak po ma. Muna naman na siya nabilin sa isa kabulig. Kaya da, hinog na. Gunit tiday. Ito, anong saging? Di, uy. Sagingan ni Stag-Ija. Ya guys. Okay. Sudah mana dari lugwa jig mga kanding guys. Muna po ni tandaan ni sa tataud. Kay maso na tinanda na kada tataud. Dije tanda ni guys. Dah grabe yung mga batang baji nagsapato o nagbutas. Na isang gisuot isang boots. May talikod. Samputon lagi kaday. Na guys, kakuha mig saging. Nge, sab-sab nge. Kaya mo pa itong ilagdot ng baji. Anjong buntag na tang tanan. Kuniti day ah. Dali.